Uy, nganong katawag-tawag ba na? Makigbuwag gani, makigbuwag, di na masigig tawag-tawag. Unsa may gisigig tawag-tawag mo nako, nag-apas na ka nako no, kay ning gwapa naman ko, yan ni sexy pa jud ko. Sana all. Di na ko nimo saryo. Pasalamat ka kay gidagino ti ka. Dasila sa nga saryo. Hoy, FYI, Kristanisa. Wala sa kuning tawag para magukod ko nimo o makigbalik ko nimo. Nitawag ko nimo kay Ang maningil. yarong tawag ko maka. Oo, maningil ko sa imong utang nga 5K. Nya ngano ko taong imo kong ingunaon. Bayari ko sa imong 5K hilason nimo ngano ko taong magukod ko nimo para makigbalik. Oo. Utang nimo 5K. Maningil pa di ay? Natural lain sa kay imo ratong itiway. Nakigbuwag ka para matiway? No. Bayari ko. Ikaw ba di sa ka majokan eh? Pwede mo balik na lang ta saryo. Ay sus ikaw gimingaw bi ako nimo. Ay,